napadas siyang kaagi karon, mo gining sa kababay nga taga Talibon, Bohol. Apan kasamtangang nagpuyo sa siyudad sa Sugbo. Nga doon may tatampo, nagdasangan nga, tuna. Pang-apply og lain. Wa pa man ko'y nahibawan nga nangitag katabang gud. O saka kung imo na lang pulihan imong inahan dito sa iyang trabaho, sa iyang amo. Kay murag nara ba to'y planos mama nimo nga muundang na sa iyang trabaho, mauli na dinhi. Ha? Nga naman pa? Wa na siya makauyon dito? Wa man ko'y problema sa akong amo, nak. Gusto na lang yun kong mupauli. Nga naman, ma. Unsa di problema? Naan naman ko'y mga dipamati. O mo'y gusto sa doktor nga papahuwayon lang sa una ko. Padayon na nag akong gimintain nga tambal. Sige ma. Pauli na lang. Ako may puli ni mo isip katabang diha. Ipaagi gihapon ka og agency, ha, anak? Okay, ma. O niya unsa man. Okay ra ka din sa Cebu nga ikaw ra. Okay ra, ma. Sige. Ikaw na bahala din hiday ha. Mupauli na ko. Sige, ma. Pagamping sa mo pag-uli. So, karon nga ikaw naman mao'y pulis sa mga inahan. Gusto ko mahibaw ka nga, dili ko ganahan nga na mga trabahoon nga mahibilin sa dili pa kamo mupahuway, ha? Sama sa mga labuhon utdata ng labuhonon o limpihitan ng limpihanan sa dili pa makanto. Sabot? Kasabot, sir. O di ko ganahan na nang way focus sa trabaho. Ilabi na sa kun na ako'y isugo. Dili ko ganahan nga magtanga-tanga. Nagkasabot? Sir. Good. Kung unsa may mga pangutanan nimo, pangutanan lang sad sa usa sa akong katabang din. Kadaan na sa na si Nang Mirna. Siya na mo'y mutudlo nimo. Okay, sir. Ay, salamat. Umanagid din taon ko pang laba. Asa man dapat ilang CR? Kada sigurong pultahan na. Ang CR na sa dakong piyuhan, be. Uy! Ay! Sorry! Sorry! Ay, Diyos ko! Ano sa ko nakita? Naon sa ka? Ganong... ikaw mo'y anak ni... Sunod! Pagkataon ng panglak, ha? Ha? Ingon na anak gina siya day. Dili mangla. Maulagi, ma'am, uy. Makalagot ka ayo. Kita na lang hinoon kong dili ang iyong makita. Pag anad-anad na lang ginoon niya anang Jerome day. Kay na, sumugan ra ba kaayo na. Samok-samokon gud ta ana. Lamig pa, gina ko maluto, eh. Chuna? So na to yung mga ano? Unsa naman, sad? Karoon pa gani ko ni Dool. Agor man na yun. Gusto lang kong magsuri sa nitabo, Chuna. Wa ko intensyon nga yun ato ang una natong panagkita. Sorry, Sige. Maman ka, ha? Amiga na, ha? Chuna, sige na. Istorya sa taba. Unsang di tuyo ni mo, Jerome? Masige pangita na ka ni sir, ha? Sige mo kagsunod-sunod na ako, uy. O sige di gusto ni mo. Ikaw kung gusto. Ha? Manguyab ko ni mo, Chuna. Nayabag na ka, Jerome? Nisugot ko nga mag-amigo ta, pero diha ra na kutob. Sige. Di lang tika pugson nga subton ko ni mo dayon. Pero, asad di lang ko nga manguyab ko ni mo, ha? Uy, ambot ni mo. Bahala ka, uy. Haskang biliban ako aning Jerome sa. Sige naman lang sunod-sunod nimo. Na, samok man gani kaayo. Pero, milagro lagi siya karon kay wa magsamok-samok na kurong adlaw.
Jonah, ayon si Jerome. Oh, wa ko kahibaw, sir. Kung wa ka kahibaw, kamo mo sige goyo. Ya wa ka kahibaw? Oy, nahibaw ba yung nga na mo relasyon na Jerome? Ha? Wa, sir, uy. Sus, klaro kayo, oy. Imo na gisigihan og tintal si Jerome. Hinungdan nga wa na siya makapokus sa iyang pagtrabaho. O wa ko makauyon, ana. Pero, sir, Nagtuo ko nga pareha kakakugihan sa imong inahan. Pero dili man di ay. Maong nakadecide ko nga mangita og laing katabang. You're fired. unsa? Among-among ginis Jerome da. Awad ano lang hinungkog trabaho tungod niya. Ay, mayo na lang gani kay libre ra ang pagkaon diri sa gihatag sa taga-agency nga among istaran. Ay, pagwat pa ko kun kano sa ako nila mahatagan og laing trabaho. Naaya na ba ya diri, uy? Jonah! Oh. Ay! Jerome? Giyon sa mo pagsud ni. Amigo na kong garden eh. Ug suwi kaya ha? Nakonsensya ko. Lagi, ako may nakaingon nga gipapawa kang sir. Pero ako siyang gisuwayan ug hangyo nga pabalikon ka. Kaya wa makisa. Pero di naman gid siya musugot eh. May na lang gani kay nihatag siya sa last penny mo. Niyaw, Salamat. kini mo ni ako number oh. Tawagi ko nga kung magkinahanglan katabang na. Sudah, anak iba kong employer. O kung balayon, nasugod na kasi trabaho. Salamat, sir. Ang lato sila sa mga magpapa. Ako ra mo'y nahibilin din sa bahay. Mao ba, sir? Sige lang, magpaabot na lang ko nila. O samtang magpaabot ka, trabaho na lang sugod. O, unahato akong bedsheet akong kwarto ka. Asa man nga kwarto, sir? Pag-upo pa man yung bedsheet. Dili pa may daan og naon. Ano kung yan naman yung pailisan? Oh! Sir! Hindi ako paglihok. Hindi! Kasi mapahatod ako, sir. Kusa lang. Oh. Sir, ayaw, sir! Ayaw, sir! Please! Ayaw! Sir! Hindi ako pagsaba sa mga ginikanan, ha? Hmm? Thank you. Sakto nga ba'y tao din eh. Ako na. Malayas ko. Pero, asam sa ko pa ingon? May kay ako may imong gitawgan. Para makikita ta. Jerome, nahadlo ko. Kay kabala ka, Jonah. Ni ako. Di ta kapasagdan. Yeah. Unsa man ni? Number? Pagkit sa ni number? Sa ako ng amigo. Huwag nangita siya trabante. Huwag naibaw na siya, nga ikaw may akong gihatag niya. Tawagin na ha, para makasugod din ka. Salamat kayo, Jerome, ha? Huwag ko magdahom nga di ko makapangayog tapang ni mo. Nga, sa ingon aning panahon, ikaw di akong kasandikan. Jonah, sa pagpanguyab na ko nimo, dili ko binuang ako tinudanay ko pero walang gini mo makita. Mahal ti ka, Jonah. Huwag naibaw ko nga moabot ng panahon nga mahalo na sa dunya ko nimo. Jerome. It's been quite a while. Nasayop ko sa akong pag-ilan, Jerome. Og nakita na ko kung unsa siya ka-consistent sa iyang pagpanguyab diri nako. Maong dili lisod gihig ugmaon si Jerome kung imo lang gid siyang ila-ilahon. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong kampo. More power, RMN.
Mao ka mga higalang kaagi ni Tuna nga taga Talibon, Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Loving You. Ang maong kaagi